Welcome back to our YouTube channel, vlogger, yours truly, Sister Juju Nopal. Good afternoon to everyone. God is good all the time. And we thank God and we are blessed. So, atong naisgutan sa unang topiko mo ang part 2 sa Holy Mass na atong ipasabot kung unsa ka importante ang Holy Mass alang kanato ug alang usab sa mga kalag nga mipanaw na sa laing kalibutan. So, ana ka ba gayud ang confession sa Biblia? Nagpasagad lang gining Katoliko. Ngano gud tawo mo kumpisal ta ng tao nga makasala ra man na. Ngano man day ang pare, dili day makasala. Ngano mo kumpisal man ta, parehas ra ta. No? So, adto ta mo kumpisal sa Ginoo, direct to God. Mao na itong kanunay nga madunggan. So, bisan pa gani sa adunay mga Katolik nga atong madunggan nga direct to God sila mo kumpisal o mga igpasaylo kay nganong anha man sa pare nga makasasala. So, gitan-aw ang pare, no? Makasasala ko, no? So, ato makita sa Biblia ang James 5:16 nag-ingon, therefore confess your sins to each others and pray for each others so that you may heal. The prayer of the righteous person is powerful and effective. So, powerful and effective kung ikaw righteous, kung ikaw naningkamot nga magbuhat og maayo. Ug anaw sab nato mabasa sa 1 John 1:9 nag-ingon, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from unrighteousness. So, i-purify ta sa atong pagka makasasala, sa pagkadili matarong. Ana usab sa Mateo 3:6 nag-ingon, confessing their sins, they were baptized by them in the Jordan River. So, daghan pa nga atong mabasa na sa Act 19:18, Salmo 51 verse 1 to 2, 1 Timothy 6 verse 12, John 20:23. So, daghan kaayo nga anaa sa Biblia about sa confession. So, sa atong pagkumpisal diha sa atong simbahan nga giminister na sa atong mga kaparian, ang unang nagministro niini mao si Jesus Christ ug iya kining gibilin diha sa simbahan ang dakong authority ngadto ni Saint Peter, ang una natong Santo Papa, hangtod sa atong Santo Papa karon, hangtod sa tanang mga kaparian. So, ang Dios pag magkumpisal ta, ang muhatag og kapasayloan og kalinaw sa atong kasing-kasing o sa atong una-una. Sa pag-ingon sa pare, gipasaylo ko ikaw sa mga sala. Sa ngalan, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Yes, pare na ang atong gisugiran, apan alagad sila. Pinili sila sa Diyos nga maoy mo silibrar sa tanang mga sakramento nga naa sa atong simbahan. Example nato si Saint Father Padre Pio nga bisan pa og nagsakit na ni siya, luya na ni siya, anaa gyapon siya sa confessional box aron pagsakmit sa mga kalag balik ngadto sa Dios. So ang confession di ay mao kini ang pagsakmit sa atong mga sala nga mahunong ng atong mga sala o mubalik kita ngadto sa Dios. So ang confession di ay mao kini ang pakighiuli sa atong relasyon ngadto sa Dios. Ug dinha madungagan ang daghang mga grasya kay wala naman ta nagpandong sa sala, so ang grasya nga ipubo sa Dios nato moderitso sa ato ang kinabuhi. So daghang grasya nga atong madawat. Ug ang pagkonfesal usab di ay mao kini ang pagputli ug nakatangtang sa mga gapos nato, sa palas-uno nato, sa kabugat sa mga sala nga atong nahimo. Nga once mo kumpisal ta, magaan ang atong kinabuhi kay natanggal o ang atong mga kabugaton. So ang pagkumpisal usab mao kini ang pagkawala sa atong garbo nga mutubo ug mulambo ang atong mga pagkamapahiubsanon
ug ang mga hiyas nga Christian nga virtues. So, ang pagkumpisal usab mao kini ang pagpugong sa atong mga sala gikan sa pagkahimo nga dili maayo nga mga batasan, mapugnan kini, makatabang kini nga buntugon ang mga dautan nga bisyo nga anaa kanato once nga mukumpisal kita. Ug ang pagkumpisal usab mao kini ang pagpahibalo kanimo nga kita huyang kitang tanan, walay perpekto ni ining kalibutan, ug makatabang kini sa pagkabot sa dako nga pagpugong sa atong kaugalingon kung kita mukumpisal. Dinha atong giangkon nga kita makasasala. Huyang, nobody is perfect. Tanan bisan sa tibuok kalibutan walay taong perpekto, gawas lang sa Dios. So, ang pagkumpisal usab mao kini ang pagpreparar. Mao kini ang pagpalig-on sa atong spiritual nga kumbat. Nga dinha mabigilant na ta nga andam na kitang muhatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban nga tinuod nga gugma, andam na kitang musabot sa bisan padili nato masabtan nga kinaiya sa tao. O vigilant ka na, nakahibalo ka na nga kining buhata dili matarong. So, ana-ana usab ka nato ang discernment. Nga ana-ana nato ang pagsabot kung unsay maayo ug sa unsay dili maayo. Dili na buta. Kay sometimes kung kita napuno na ta sa sala, buta na ang atong mga mata. Di na ta kakita nga ang ato ding gihimo mga dagkong sala. Wala na. Gikupta na ta sa dautan. Apan diha sa confession dinha mapugan ang tanan o dinha usab makasabot ka na nga mutan-aw o unsay maayo o dautan. So ang diha sa confession ana dinha ang tungod sa atong mga sala mukumpisal kita aron maangko nato ang kaluwasan ug ang gingharian sa Dios nga giandam sa Ginoo alang kanato. Ug ana usab unya dinha ang faith nga mulig-o na ang atong pagtuo diha sa atong mga pag-ampo nga once mag-ampo ta ihatag gid sa Dios with faith ang atong prayer ug mo-receive kita sa mga unsay atong gipangayo ngadto sa Dios. So ingon man usab nga repentance nga once nga nagakumpisa na ka ana-ana ang tinuod nga paghinusol, ang tinuod nga kitang tao magpaubos, humility, forgiveness, nga andam natang mapasaylo bisan pa sa pinaka the best enemy sa atong kinabuhi, ato ng pasayloon. So, ana usab din na unya ang acknowledging nga masabtan na nato ang mga buhat ni Kristo nga ato usab nga angayang sundon bilang mga anak sa Dios ug sumusunod ni Kristo. Ug ana usab din ha ang sa giingon na forgiveness nga makapasaylo ka na sa imong mga kahigalaan. Ug andam ka nang makighigala sa tanang klase-klase sa tao. Makahibaw ka nang musabot umudala sa tao. Ug andam na usab ikaw diha sa mga blessing nga mga muabot sa imong kinabuhi nga andam na usab ikaw mo share ngadto sa uban ug ana usab nimo ang self-control nga dili ka sobrang maghinakog sa unsa may gihatag sa Dios kanato. So daghan pa kaayo nga mabasa nato diha sa Biblia ang mahitungod sa confession. So atong pamalandungan mga kaigsuonan ko ni Kristo bilang Katoliko, maningkamot kita nga makumpisal kita. Muduol kita, dili lang kay moingon kita nga direct to God, kundi muduol kita ngadto sa atong mga kaparian aron pagsugid sa atong mga kasalanan ug kasaypanan nga nahimo. So maningkamot kita aron maangko nato ang kaluwasan ug ang giandam nga gingharian sa Dios. Ug atong pamalandungan ang tanan nga angayan bilang Katoliko, bilang anak sa Dios, bilang Kristiyanos, mukumpisal ta mangita tagpari. So daghan kayong salamat ug
maayong hapon sa tanan ug mo shout out sa diayta no sa atong mga subscribers, sa tanang mga subscribers ug sa tanang mga viewers. O ilabi na dito sa Jinsan ni Ate Babes, ni Eya, ni Alfred, ni Jake, Sipi, o sa tanan nga mga youth nga nag-organize sila og officialis alang sa pagtabang sa atong YouTube channel. O daghan kay salamat o maayong hapon sa tanan.